Sa ngalan, samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaw sa kaning. Mga igsoon, atong iyampo kanunay ang kalinaw sa tibuok kalibutan, masulbad unta ang mga gubat o kagubot karon nga nakaapektar kaayo sa atong ekonomikanhong kinabuhi o sa atong kalinaw. Ang ato sad nga mga benefactors and donors padayon natong iyampo nga sa ilang pagsuporta nato dinhi, labi na sa pagsigig palit aning atong mga slots para sa atong mga proyekto. Tagaan pod sila sa Ginoo sa mga grasya nga ilang ikinhanglan, ilabi na gyud ang kalinaw, kalipay sa kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalam kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, ginikanan sa among kagawasan o kaluwasan, patalinghogi ang mga tingog sa mga nangaliya kanimo, o himua nga ang imong gitubos pinaagi sa pag-ula sa dugo sa imong anak, mabuhi unta pinaagi kanimo, o malipay diha kanimo sa pagkaayo nga walay katapusan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari ubad kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Mga igsuon nga kaliwat ni Abraham ug kamong tanang dili Hudeo nga nagtuo sa Dios. Kita mao ang ipadad-an ni ining mensahe sa kaluwasan. Kay ang mga tawo sa Jerusalem ug ang ilang mga pangulo wala mahibalo nga siya mao ang manluluwas, nihisabtan nila ang mga pulong sa mga propeta nga gibasa matag adlaw igpapahulay. Apan sa dihang gisilutan nila si Jesus, natuman nila ang mga pulong sa mga propeta ug bisan wala sila'y nakitang katarungan sa pagsilot kang Jesus sa kamatayon, ilang gipangayo ni Pilato nga patyon si Jesus. Uguman nila mabuhat ang tanang gisulti sa kasulatan may tungod kaniya. Gikuha nila siya sa krus ug gilubong. Apan gibanhaw siya sa Dios ug sulod sa daghang mga adlaw nagpakita siya ni adtong miuban kaniya gikan sa Galilea ngadto sa Jerusalem. Sila karon mao ang iyang mga saksi ngadto sa katawhan sa Israel. Og mianhi kami aron pagdala kaninyo sa maayong balita. Ang gisaad sa Dios ngadto sa atong mga katigulangan nga iyang buhaton, gibuhat niya karon alang kanato nga ilang mga kaliwat pinaagi sa pagbanhaw kang Jesus. Sumala sa nasulat sa ikaduhang salmo, Ikaw ang akong anak, karong adlaw nahimo ako nga imong amahan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios.
adlaw gianak ko ikaw. Ikaw ang akong anak, karong adlaw gianak ko ikaw. Nagbutang ako sa akong hari didto sa Sion, ang akong bala ang bukid. Hisangyaw ko ang sugo sa Ginoo. Ang Ginoo mingon kanako, ikaw ang akong anak. Karong adlaw gianak ko ikaw. Ikaw ang akong anak, karong adlaw gianak ko ikaw. Pangayo kanako ug hatagan ko ikaw sa kanasuran, aron mahimong kabilin. Ug sa kautlanan sa yuta, aron maimong katigayunan. Magmando ikaw kanila sa baston nga puthaw. Bukon mo sila iwud kulon nga yuta. Ikaw ang akong anak, karong adlaw gianak ko ikaw. Ug karon o mga hari, pamati kamo. Pagmatngon kamo nga nagmando sa yuta. Alagari ang Ginoo uban sa kahadlok, ug pagsadya kamo diha sa iyang atubangan. Uban sa pagkurog, simbahan ninyo siya. Ikaw ang akong anak, karong adlaw gianak ko ikaw. Ang Ginoo mana kaninyo. Manasab kanim. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, ayaw kamo kaguol, salig kamo sa Dios ug salig usab kanako. Sa balay sa akong amahan adunay daghang mga lawak, ug moadto ako aron pag-andam og dapit alang kaninyo. Kung dili pa kini tinuod, dili ko unta kamo sultihan niini. Og kung atuan na ako didto og makaandam nagdapit alang kaninyo, mubalik ako og kuhaon ko kamo aron bisag asa ako atua usab kamo. Nahibalo kamo unsaon pag-adto sa dapit nga akong adtuan. Apan si Tomas miingon kaniya, Ginoo, wala kami mahibalo kung asa ka paingon.
busa unsaon manamo pagkatultol sa dalan. Si Jesus mitubag, ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa Amahan kun dili moagi kanako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Nindot kayo paminahon ang atong tubag o ang mga gibutang sa salmo. Sa tuyatong tubag, ikaw ang akong anak, karong adlawa gianak ko ikaw. Nalipay mo ani? Mura magway klaro inyong tingog. Sa yunan ka ang angkonon tas Ginoo nga anak ti ka, karong adlawa gianak ko ikaw. Niya ang Ginoo nga ni angkon ani maoy tag-iya sa tanan, maoy sinugdanan o maoy nagbuhat sa tanan. Pagkaninduta, wa nagyoy problema ang kinabuhi. Wa kay bugas, naay Ginoo. Wa kay masakiton ka, na kay sakit, na ay Ginoo. Mamatay ta, Ginoo mo'y tag-iyas kinabuhi, iyaran ang iuli nato. Wa kay balay, na siya'y dapit nga giandam para nato. Wa nagi problema. Niya karon ang problema mito o baka ani. Sige, lingay mong tupad. Ing na napakaroy problema. Ditso ginang tubag, daghan pa dir problema. Nga naman, kay ang Ginoo gapunay angko nato nga iyatang anak, gasigig andam para ihatag nato kay gimahal kay taniya, pero kita may magsigig palayo. Ang Ginoo di man na siya mugukod. Di siya mugukod, magsigiran na siya og sana ka ng huwat ba? Muna ang iyang pulong gamiton, come to me. Umari ka mo kanako, kay di sad ta mo balibaran. Pero kung magsigi mog palayo na mo, di sad ta mo gukod-gukoron. Mabita to katong prodigal son, di ba? Ang example sa prodigal son, paglakaw, giadto des amahan, gigoko di ay. Wah, gahuwat ra ang papa. Nahibaw na gud siya, nagkalisod nagmay dito, nitipo na las baboy gani, mukao na lang untas laog sa baboy. Wa gyud adto as amahan na, dong naunsa man kadinhi. Wa niya pangitaa, wa niya basigihibag kumbinser dito ba. Wa sa to niya tiksi kay wa man say cellphone sa una. Ang iyang gihimo nagpaabot. Muna hain man ang atong problema. Musugod ang atong problema kung mubiya na tas Ginoo, magpalayo tas Ginoo. Muna si San Pablo diri sa unang pagbasa, niingon siya, mga igsuon nga kaliwat ni Abraham o kamong nga dili Hudiyo, kita mao ang gipadad-an ni ining mensahe sa kaluwasan, kay ang mga tao sa Jerusalem o ang ilang mga pangulo wala mahibalo nga siya mao ang manluluwas, ni hisabta nila ang pulong sa propeta. Wa sila mosabot ba nya imbis unta to nga ang manluluwas ni tipo na nila nga mao si Jesus, gipatay na hinuon. Pananglitan diya sa imong balay, na ba kay daba mo'y altar nga naay mga santos, nya nasad mo'y TV. Hay may mas kanunay ninyong tan-aon, ang altar o ang TV? Wa magitingali ka kaila na ron sa mga santos nga imong gibutang sa imong altar. Basig wa nakakaila. Ila-ila ha. Nasad mo ay rosaryuhan.
Nasad mo yung cellphone? Hay may permi ni mong hikapon ang rosaryuhan o ang cellphone? Tanawa, nabuangon yun kayo musta na mo'y Bible. Niya hay may mong sige hagbasa ang napatik sa Bible o kanang naas TV o naas cellphone. Mga mo na siya. Magbantay gitaan karon samot na gid sa buhat. Kamaotang mo distinguish sa buhat sa Ginoo o buhat sa yawa. Sa may buhat sa Ginoo kanang mo resulta gyud og pagkaway sala. Unsa may buhat sa yawa kanang mo resulta sa sala. Example, kanang pagsigig pangitag kwarta. Kana bang ang imong hunahuna kwarta gyud? Asa man na padong ginasala. Unsa may panghunahuna sa Ginoo kanang magsigi jud kag paningkamot nga mahimo kang kabos. Kisa ninyo din ang naningkamot nga mahimong kabos taas ang kamot. Na iniisas usa pero murag nagpanaganasan. Hasta gani pari ang botoros Father Arnel to narabato sa kolonya porti manatong daghanang ni hatod gahapon ang boton sa iyang paningkamutan dito mahimo ba siyang kabos o mahimo ba siyang dato. Hasta kaming mga pari usahay maigo mi aning di mi makahaom ba sa paningkamot sa Ginoo. Ang Ginoo nagsigi jud ingon bulahan kamong mga kabos. Bulahan kamong mga kabos. Pero kita magsigigit ingon mas bulahan gyud ang datoy, mas bulahan gyud ang naay kwarta kaysa way kwarta. Mao kinay ato. Mao na resulta sala gyud nya inigsod na sa sala mawagtang dayon ang atong kalipay, ang atong kalinaw, mawagtang ang atong relasyon, mga bungkag ng relasyon, banag asawa nag-away na tungod sa kwarta, mga managsuon, nag-away na tungod sa kwarta, mga silingan, nag-away na tungod sa kwarta, ang mga kauban sa opisina, sa imong workplace, nagkinusmuray na snaw tungod sa kwarta, ang mga politisyan, nag-away na, nagpinatyanay na tungod sa kwarta, ang mga nasod, naggubat na tungod sa kwarta, purti na yung gubuta, ang kalibutan, ang atong kinabuhi, mura nag-impierno. Sige, lingay mong tupad. Musta imong kinabuhi? Langit o impierno? Sige, ikaw na ba? Kamong mga asawa, kumusta ang inyong kinabuhi in relation sa inyong bana? Langit o impierno? Amayo, congratulations. Na initubag ba langit pero ang tingog isog kayo langit. Para bagdang pagbahay ba? Kamo sa kunong mga banabe, kumusta man inyong kinabuhi in relation sa inyong asawa? Langit o impierno? Ang bana inigulis balay impierno ning lugar eh. Ay, be, kamong mga ginikanan, be, in relation sa inyong mga anak karon, kumusta man inyong kinabuhi? Langit o impierno? Congratulations. Wa mo magsigig pangasaba sa inyong anak. Wa mo magyaw-yaw. Magsige ni kag pangasaba, yaw-yaw, sigig pamadlong. Impierno. Di na lang ko mangutanas mga anak. Kahibaw mo ka ng mga anak. May man kayo nang mulikay sa impierno. Adto mo dahil na sa cellphone, adto dahil na sa headset, dahil na likay-likay, pero nisamot sa ka-impierno ang kinabuhi. Mo na, bulahan kamong mga kabos. Ningon si Kristo, nakatultol mo sa dalan nga akong padong sa akong gingharian. Ingon si Tomas, wa man may kaybaw sa kapadong, unsao na mo pagkatultol sa dalan. Ingon si Jesus, ako mao ang dalan,
ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Pasabot, ang kinabuhi ni Kristo maoy atong sundon niya, kay wa man siya magdato bisag siya tag-iyas tanan, bisag makahimo siya bisag unsang butanga any time of the day. Makahimo siya paghimo sa tubig nga mahimong lami ang bino. Makahimo siya pagpadaghan sa 5 kapan nga makapakaon og 5,000 ka mga tao, masobraan pag 12 ka bukag. Kamao siyang muhimo sa dagat nga mabuak, mabahin ug mahimong karsada sa pilalang kapag pamilok. Kahimo siya na tanan. Kahimo siya pagwagtang sa sakit sa usa ka tawo. Ang buta, usa lang kasulti niya makakita. Ang bungol makadungog, way gamit-gamit anang mga scientific nga operahan pa ng imong dunggan. Ang amang makasulti, ang bakol makalakaw. Sunangana, ang buhi mabakol. Naam sa mabakol nga buhi. Hastang patay, buhio niya. Ingon ana siya kagamhanan, pero gipili gid niya ang kinabuhi sa kakabos. Ngano man, kining mga kabos minus kay ni kabalaka. Kana bang mga kabos ba? Kana bang mupili kas kakabos? Mag-anam og kajutay ang imong kabalaka. Munang niingon siya diri, ayaw kamog kaguol, ayaw mog kabalaka, salig kamo kanako. Nya kanang kabos kusog kay nang musalig. Mabitan nang managlinya gina sila kanayon nay nang hatag bugas linya na bisag init kayo taas kayong linya na ginito siguro ka o siguro lagi mulinya gina kay musali gina sila. Mabitan nang ilad-ilaron lang na sila sa mga politicians o guban pang mga dato kay musalig mo dayon pirmahin ni manang aron tagaan di kag dakong kwarta unya dito ang pagpirma di ay mauna di ay ang pag-uyon nga mobiya na siya atong maong yuta kay gipalit na kuno did of sale di ito siya ana musalig kun ala sir no labi nagtagaan usag mga bugas nya ingnon kanay mong anak ato nang iskalar ha ako na mo gasto ana uy so sir kanindot kare pirmahire dire ana haron munindot atong kinabuhi kay ato gining proteksyonan dinhi ato ni siyang i-secured inyong lugar pag humagpirma gikural dayon o no trespassing private property duol ka ngadtog asap kiha tagaan day ka diya na kay pirma dire nyamingon ka paita aning kabusta ayaw ningos Kristo bulahan ka ngano man tu ako'y giandam nga lugar dito wa na dito mga tikasan kanang mga land grabber wa na dito kay tuan na sa impierno maglangoy-langoy nya ikaw dito mansyon ang akong andamon ay kabalakag wa na kay kaon diri gabaha ang pagkaon og mga ilimnon dito sa akong gingharian na inana yang sabay atong buhaton musunod lang kita ni Kristo nga nagsigig puyok sa kamatuoran dili gyud mamakak musulti gyud tinuod. Sige lingi ay mong tupad sa katapusan ing na di ka mamakak nyamin siya panagsa usahay hunungan na kay matipas tasdan nya pangutan ang pare di ka mamakak di ko mamakak ang atong halin gahapon sa slat ang atong halin is BF Dag niabot nag 17,320 ka slots basta nya di sad ko mamakak nga naapay 58,680 ka slots na tag 500 nga available nya di sad ko mamakak
nga ang mupalit ani mapuno gyud sa kalipay. Nga ay ni palit dinhi katong atong 10 slots challenge, hapit man to moabot og 400 ka mga 10 slots challenge. Ang usa nakita nako dinhi gadali-dali gyud palit nako ngano man to siya basig sirad ano niya ko pader madidlainan ko ba ano gadag-gandagan gisa dinhi og palit na ingon ko nganong ingon ani man ka-excited nga mo appeal gyud mo palit yung mga slots siya pader sultihan tika ang mga grasya nga niabot nako dili gyud masukod og dili ma-imagine nako namuhunan ka wa pader nalingaw lang ko nga ang Ginoo kada nako palit og slots naa sad siya ihatag nga bugti nga grasya. Pero ang grasya sa niya iya sa kunong gihimo aron malipay ang mga silingan, malipay ang iyang mga isig katao kay nas dubli-dubli namang iyang grasya. Mo na magsige siya imbitar hasta naman siya negosyo hasta siyang mga tao palit lagi mo slot kay lipay jud kay mustanan di gyud mo magmahay. Mo na siya na ro sige evangelize daghan na kay siya gipang evangelize nako kanindot ana imong gibuhat murag malangit na gyud ka ana siya hibaw na ko ana pader kay milagroso kayo ning slot kay nasay usa nagblessing ko og iyang bag-ong balay nako ninduta ni imong balay siya tungod ni sa slot pader nang ano man siya porting ako gadamgo ko nga makahimo ko ani pero wa gyud gahi as in gahi gyud moabot ang kwarta pero pag sugod ko nun yang palit og slot naa man kuno daghan kay nangabot nga mga grasya nakatukod gid siya sa iyang giplanuhan nako blessing ko dito nako punig slot sure nako lain na sa datong blessingan pero dili na siya moy atong apason ayaw ana unsa man sa atong pagpalit og slot gitukod nato ang balay sa Ginoo balay sa simbahan dinhi sa kalibutan kay milaom ta nga iya na sa tang gitukuran og balay dito sa langit naghatag-tag puloy-anan o tigumanan sa mga tao nga nagtuos Ginoo dinhi sa yuta nagandam na po siya dito lugar diin iya tang tigumon isip iyang mga anak iya tang lipayon wap aganita mo palit og slot giandaman na ta dito og slot sa atong lugar pero mapurfito kung dili ka mo palit og slot dire kana bang magpractice kas kadaw magsigi kag higugma ang imong kaugalingon nya ang gamay kaayong imo untang i-share sa katilingban imo pag yung ihikaw basig ma-forfeit ang dako kayong grasya nga giandam sa Ginoo dito sa langit ug mauna ang gipasabot sa atong unang pagbasa na kamong mga dili Hudiyo kamo mo'y makatagamtam sa grasya nga giandam sa Ginoo para untas mga Hudiyo kay wa sila mo ila ni Kristo isip manluluwas nya mausad na ang meaning sa atong pag-ingon anak kos Ginoo magsige ra gyud kog hatag sa akong amahan kay dugay na sad ko niyang gisigihag hatag sa tanan nga akong gikinahanglan manindog pagampo sa katawhan mga igsoon puno sa pagsalig isip mga anak sa Dios malaumon kitang mudangop kaniya sa pag-ingon amahan dad-a kami nganha sa imong gingharian Amahan, dad-a kami nganha sa imong gingharian. Nga ang simbahan magiya sa mga matuohon ngadto sa mga dalan padulong sa gingharian magampo kita sa Ginoo. Amahan, dad-a kami nganha sa imong gingharian. Nga sila nga anaa sa serbisyo publiko
mamahimong buhi o epektibong mga instrumento alang sa kabag-uhan sa atong katilingban, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dada kami nganha sa imong gingharian. Nga sila nga naguol tungod sa material nga kawadon, mudangop diha sa maghihatagong pag-atiman sa atong Ginoo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dada kami nganha sa imong gingharian. Nga diha sa lawas nun og espirituhanong mga balatian, mas labaw kitang musalig sa Dios nga mibuot sa atong kinatibuk-an ug malungtarong kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dada kami nganha sa imong gingharian. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dada kami nganha sa imong gingharian. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama o pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dada kami nganha sa imong gingharian. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal og lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dada kami nganha sa imong gingharian. Nga sila nga nangamatay ug nakalingkawas sa mga kasamok niining kalibutana, makatagamtam na unta sa kalinaw nga walay katapusan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dada kami nganha sa imong gingharian. Langit nung Amahan, dawata kining among mga pag-ampo nga among gituboy nganha kanimo, isip imong mga maunungong mga anak, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagday ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usa sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos sa simbahan. O Ginoo, dawata nga maluluyon ang mga halad sa imong banay, aron ubos sa imong panalipod dili unta mawala ang mga gihalad, kundili moabot hinuon nganha sa pagkagasa nga tunhay, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manausab kanin, ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mataron. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod niining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw kanus si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kayang among karaang kaalaot natapos na,
usa ka kalibutan nga nagun-ob gibag-o diha kang Kristo gitibuok pag-usab ang among kinabuhi. Tungod niini uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan nituyog pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa way hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan ani ang nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen.
Maghiu sa kita pagsangpit sa atong langit nung Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesus Kristo. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala og mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sab kanimo. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
Magampo kita. O Ginoo, bantay pinaagi sa makanunayong gugma ang imong mga tinubos aron ang naluwas pinaagi sa pagpasakit sa imong anak malipay unta sa iyang pagkabanhaw. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios nong panalipod, divine protection niya kini tungod kay iyatang mga anak niya. Ngato lang buhaton, di lang kita mo palayo sa Ginoo, atong panganduyon kanunay ang kinabuhi sa kakabos o kinabuhi sa kamatuuran nga mao si Kristo. Salamat sa nagsigig paambit sa ilang grasya aron matabangan ang atong panginahanglan. Sa ako nang ikaingon ang atong San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces or SBF-DAG nakahali na taog 17,322 ka slots. Anaa pay 58,680 slots nga available at 500 per slot. Ato lang gining paningkamutan sa pagpalit kanunay kay murag ni paspas nagsaka ang atong kumbinto. Tula niya ning ipakita, i-update every Sunday niya paspas na sa dangatong bayronon niya magampo tagpadayon labi na gyud sa ato sang pagpangandoy nga ato nang mapanagiya ang yuta dias kilid. So ato na rong gi-process na may initial agreement pero nagkinahanglan pa og gracias Ginoo kay naa man say mga gitawag og kondisyon nga lisod-lisod nato gukuron pero ang Ginoo ray mag-igo. No, ato lang gipaningkamutan. Ampo lang kita kay dako kay nagikatabang diha nga mudako ang atong right of way hangtod diri sa kilid niya mapurma gyud ang atong simbahan nga daan nagi saktong lugar nga makalihok-lihok ta. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanin. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.